Adlaw mga kaigsuunan kudiya sa Ginoo. Karon ato ang pagatukion ang 7 last word of Christ nga ihang gisulti didto samtang siya nagantos didto sa cross, no? Ato hinumduman nga ang kamatayon ni Kristo usa ka memorable event o usa ka notable event in history nga diin sa tanan nga matay. Only the death of Jesus mao lang ang pinaka gihandom, no? Dunay makahuluganon kaayo. Di ba? Ang atong mga lulog-lula, mga katigulangan pag nato is nangamatay na pero nalimta na nato kinsa gani ilang mga ngalan. But only lang the death of Jesus Christ nga until now, grabe, ma-remember pag nato. Tungod sa iyang pagpasakit, tungod sa iyang grabing giantos, no? Walay makahimo, walay sama kamatayon atong hitabo ni Jesus. So karon kini mga pulunga nga gipamulong ni Kristo, di ba, kung adunay sagad kung hapit na gyud mamatay ang usa ka tawo, sagad sa ato ang madunggan nga adunay gyud sila mga panugon nga kini nak mao ninyo mag-ayo-ayo mo, dili gyud mo mag-away, no? Kung usa ka tigulang na adunay gyud say panugon. And then kang Jesus lahi ang ihang dili panugon iya kun dili mga pulong nga makahuluganon kaayo nga adunay lalom kaayo nga application sa atong mga kinabuhi. Muna nga kini mga pulong nga karon nga atong paghisgutan, duna kini impact o sentro kini sa atong kinabuhi nga isip nagsunod ta sa Ginoo, isip na ata aning kalibutan. So kini mga pulong nga gipamulong ni Kristo, dako po ni siya o ikatampo sa atong pag-alagad sa Ginoo. So atong tukion karon ang 7 ka pulong. Una, ang unang pamulong ni Kristo naa makita sa Lucas 23:34 nga matud pa niya, amahan pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. So dinhi gipakita ni Kristo ang ihang pagka-mediator, no? Tiaw mo na nga makaako ba ka nga iyang gihanyo ang amahan nga matud pa niya, amahan pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Grabe. Walay sama aning gihimbuhat ni Kristo. Walay basta-basta nga tawo nga makahimo ini nga ikaw gisakit ka, gidagmalan ka, gipaantos ka, and then imo siyang i-pray, no? Imo siyang i-pray, intercede pag yun nga pasayloon sila. Sagad yun ang may tabo, sagad yung buhaton sa tawo kung dunay musakit niya, dunay mo paantos niya, dunay mo pasakit niya, no? Balusan po niya yung sakit, no? So dinhi makita nimo ang good example nga gihimo ni Kristo nga pwedeng ma-apply nato sama sa giingon sa dunay bersikulo nga nagaingon nga kung adunay nanghimaraot kaninyo, iampo sila, no? Atong iampo ang mga nanghimaraot. Grabe. Sagad ang atong tagaag maayo, kadtura pong mga tao nga maayo pud ang pagtagan nato. Pero kung dunay tao nga dili maayo ang ilang pagtagan nato, adto po silang balusan og dili maayo. So it is dili siya maayo sa tubangan sa Ginoo. Kaning gihimo ni Kristo mo'y pinakamaayo, no? Dili man ni takos nga pasayloon ni mga tawana, pero grabe ang kamaayo ni Kristo. Bisan gibuhatan na siya og dili maayo, pero ang iyang balos ngadto sa mga tao, grabe dako kayo ang pagkamayo mo nang God is good all the time, no? Kay bisan dili takos ni mga tawana, kita dili takos ta sa kaayo sa Ginoo, pero gipakita sa Ginoo ang iyang kaayo diri kanato. So ikaduha nga pamulong ni Kristo naa makita sa Lucas 23:43 nga matud pa niya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako, no? Today you will be with me in paradise. Grabe. So kini pulunga imong masabtan nga dinhi gipadayag ni Kristo ang assurance of salvation, nga imong makita nga kining tawhana dili isa takos nga makauban ni Kristo, no? Sa paraiso, no? Ang paradise is a place of joy, it is a place of peace, no? Dunay kalinaw, no? Rest in peace. So dili takos nga makauban ning tawhana tungod sa iyang mga dili ba sa wala pa siya nalansang,
Wala guni siya I know nga kaniyang kinabuhi kay usa siya na lansang silbi kriminal ni siya. So wala siya mga maayong binuhatan, no? Wala siya siguro wala ni siya nagsimba, wala ni siya maayong nabuhat, wala ni siya naghatag, no? Wala gyud siya igong basihan nga tagaan siya og kapasayloan, no? Wala siya nagpamembro, wala siya nagpabaptize, no? Wala siya nagasimba, wala siya nagaampo, no? Iyang kinabuhi naa sa kangit-ngit kalibutanon. Pero kung imo tanawon diri igsoon, sa dihang ni gamit ang maong tao sa iyang pagtuo nga matud pa niya, Ginoo, kung maghari na ka, hinumdumi in taon ako, no? Gigamit na iyang faith, dunay pagtuo, no? Nga ni tumaw sa iyang kinabuhi. That's why by faith naluwas kining tawhana, dili pinagi sa works, naman kung basihan nga pinagi pas buhat maluwas ang tao, kaning tawhana pakyas ni dili unta ni maluwas ning tawhana. Pero matud pa sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, for by grace you have been saved through faith and not by your works, no? Para wala daw makapasigarbo, no? Buhat kini sa Dios, no? For with God nothing shall be impossible. Ang dili mabuhat nato, dili mabuhat sa tao, kayang buhaton sa Dios. Munang igsoon, importante kayo nga masabtan nato nga ang kaluwasan di ay dili day nato ma-achieve through sa ato ang pagbinuutan, through sa ato ang pagpanghatagon, through sa atong pagkamay ng puon, sa atong pagkamasimbahon, o sa atong pagpamimro sa maong usa ka iglesia, no? Dunay nagtuo nga kung mamimro na sila aning usa ka simbahan, makabato na silang kaluwasan, no? Kung mabuhat na nila ni, no? Kung magbinuutan sila, makabato na silang kaluwasan, no? Ang kaluwasan dili nato ma-achieve pinagi sa ato ang pagtinarong. Kay matud pa sa Isaya, ngayon siya nga ato ang pagkamatarong daw samara og trapo sa atubangan sa Ginoo, di ba? Nagulagway sa og trapo. So kung muna yung saligan, yung pagka maayo, pagka mangyatagon, nga mo imong basihan nga nin maluwas ka, and then gi-reject nimo si Jesus, wala nimo dawata si Jesus sa imuhang kasing-kasing. So ang salvation diha lamang nato makaplagan sa through faith sa atong pagtuo. Di ba niyo si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me, no? Muna iyang giingon nga siya daw ang dalan, siya daw ang kamatuoran o ang kinabuhi, walay makaadto sa man kung dili moagi niya. So moto ang ikaduha nga pamulong, assurance of salvation. And ikatulong pamulong ni Kristo, makita kini sa Juan 19 versikulo 26 o 27. Nga matud pa niya, babayi siya ang imong anak, unya miingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. So dinhi gipakita kini naghulagway kini sa relasyon, no? Tali sa pamilya, sa anak ug sa inahan, no? Si Jesus Christ, before siya namatay, mao kini ang iyang ikatulong pamulong, no? Doon na siya concern sa iyang mama, no? Si Maria sa tawhanon mo ang gito iyang mama. And hinumdumi nga si Jesus, silbi na himo siyang panganay, kay siya ang una nga natawo, kay doon naman sa mga igsuon, silang James, silang Judas, silang Simeon, doon na siya mga igsuon, doon na po yung isa igsuon nga mabay nga wala gyud na lista ang ilang mga pangalan. So kung imong tanawon, gibuhat ni Kristo ang iyang silbi pagkapanganay, di ba? Kung sa pamilya, kung ang panganay, mo gunay silbi, mura silbi siya sa ligan, no? Mura silbi, mo'y mangusog kung wala diha ang mga ginikanan, silbi siya puli, murag nahimong ginikanan. Muna nga, ang ipakita ni Kristo, nga bisan nag-ungaw sa kamatayon, doon na say concern sa iyang inahan, no? Sa physical niya nga appearance, doon na siya concern. So kung imo dieng tan-awon, usa kini ka application nga ma-apply sa atong kinabuhi, nga kinahanglan di ay nga sa atong pag-serve sa Ginoo niining kinabuhi doon na gyud tay concern sa ato ang mga pamilya. No, dili pwede nga
mag-serve ka sa Ginoo, maayo ra ka sa ubang tao. Apan sa imong pamilya wala mo'y maayo nga relasyon, no? Sa imong pamilya dili ka makapaubos, pero kung ubang tao makapaubos ka, no? Sa ubang tao manghihatagon kayo ka, maayo kayo ka nga moakaatar nila. Apan sa imong pamilya na nag-antos in taon imong pamilya, imong mama, imong papa, no? Murag gikalimtan na nimo ang imuhang ginikanan, no? Dili biya ta mataw ining kalibutana kung wala pa ato ang mga ginikanan nga gigamit sila sa Ginoo. Muna nga atong tagaag pagtagad ang ato ang mga pisikal nga mga ginikanan, no? Kay sila ang gigamit sa Ginoo nga nahimugso taning kalibutana. Nga kung wala pa sila, wala siguro unta ta nining kalibutana. Muna atong pasalamatan, no? Matud pa sa maong bersikulo nga, children, obey your parents in the Lord, for this is right, no? Dunay promise na nga mga anak, tahura ang iyong mga ginikanan. Dunay saad aron mo taas ang iyong kinabuhi dinhi sa yuta, no? Muna nga kanang mao nga pagtulunan mahimo nga ma-apply na sa tong kinabuhi nga bisan dai sa ato ang sitwasyon, bisan na minyo na ta, kinahanglan di ay nga dunay gihapon tay pagtan-aw sa ato ang mga pamilya, dunay gihapon tay concern sa atong mga pamilya. Labi na gyud sa atong mga ginikanan. Labi na kung mga sila mga tigulang na, no? Kinahanglan na gyud na sila og pag-akatar. No, dili na nato sila yung pasagdaan, no? Jesus Christ giingnan niya ang maong tinun-an. Siya ang imong inahan. So gisiguro ni Jesus nga kining yang inahan sa pisikal adunay makaakatar, no? Kung imong tanawon human ining mao nga nahitabo ni Jesus, si Maria dito sa tinun-an, no, ni John, dito siya nag-stay, no? So naay gaakatar niya, so inaani ka importante igsoon. And adto ta sa ikaupat, Matthew 27 verse 46 nga matud pa niya, ili lama sabaktani, nga sa ato pa, Dios ko nganong gibiyaan mo ako. No, kini mga pulo nga igsuon dinhi makita nimo ang kasakit na gyud, no? Ang grabe na gyud nga pag-antos nga nini nga sitwasyon, grabe na gyud kasakit ang nasinatian ni Christ, no? Nga nakaingon na gyud siya nga Dios ko nganong gibiyaan mo ako, di ba? Kung biyaan kag usa ka minahal nimo sa kinabuhi, no? Grabe sakitan ka, no? Na imong uyab gibulagan ka, no? Imong asawa ba nagkabulag mo, nagkabungkag mo, dunay kasakit nga gibati nimo, no? Kay nindot nagud kayo ang inyong relasyon. Sa kalit lang di biya, no? Dunay kasakit, no? Makarelate ani nga kung nakasinati ta na biyaan ka, nabulagan ka, nasakitan ka. Sakit kayo ning biyaan. Ug matud pa diri, ngano daw nga gibiyaan siya. Igsoon, ang Dios ato hinumduman nga ang Dios balaan. And then ang katawhan nagpakasala. And si Christ, siya ang nag-abaga dito sa krus. Matud pa sa Biblia nga nahimong ang atong mga sala, siya ang nagdala dito sa krus. Iyang gilansang ug apil ang ato ang mga sala dito sa cross. Di ba nagaingon ang Biblia in Romans chapter 3 verse 23 nga for all have sinned and come short for the glory of God. So kung imong tanawon, ang tanan daw nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Sato pa si Jesus inihigayuna na feel niya nga sa iyang tawhanon siya mo'y nag-aabaga sa mga kasalanan sa katawhan sa tibuok kalibutan, no? Na siya mo'y nahanukan sa tanang, matud pa sa Isaya, siya mo'y nadakdakan sa tanan natong mga kasaypanan, no? Gidala dito sa cross, siya ang nag-antos tungod sa atong mga kalapasan. So kung imong tanawon, mao nga ang Dios dili siya makaduol tungod kay si Christ, siya mo'y nagpasan ug nagdala sa atong mga kasalanan. Hinrumi nga ang sala mao'y nakaulang nato tali sa Dios ug sa tao. Matud pa sa Isaiah 59 bersikulo 2 nga ang inyo noong kalapasan mao'y nakaulang
kaninyo nga dili madungog sa Dios ang iyong mga paghangyo. Di ba? Ang sala ang gihulagway dito sa Isaiah 59:2 nga siya mo'y silbi na kaingon nga dili tama kaduol sa Dios. Munang sa Roma 3:23 nahilayo kita sa himaya sa Dios. Ngano man kita makasala so negative ta. Nya ang Dios holy, positive, di ba? Sa wire sa Korinti do naman ay positive o negative. No, ang itom ug ang pula. So dili gud na sila magkadugol, baligi putos gina sila ngano man. Kay kung magkadugol na sila, kuhaon ang putos nila, mo spark ang Korintino man, negative o positive, no? Inana punta ang Dios holy, unya kita dili holy. Muna nga dili mo spark, no? Sa Old Testament dunay mga tao diya nga ang ilang namatyan tungod lang kay giduol nila ang presensya sa Dios. Sama sa nahitabo ni Usa nga iyang ihanang gituklangan katong karumata, di ba? Tungod sa pagkabalaan sa Dios, no? Patay gyud ang tao. Muna nga ang nahitabo ang katong tawhanon ni Christ, ang 100% man ni Christ, mao siya silbi mo'y magsilbi nag-antos dito sa cross. Ngano man kay perfect man to, no? 100%, wala man sa sala. No, lahi man kita. Di man ta makaluwas sa atong kaugalingon sa imong isig ka tawo nga mao'y isakripisyo ikaw ug ako dito sa cross. Gay puro man ta nakasala. Only ang perfect lang si Jesus nga wala siya sala, sinless si Christ. Muna nga siya, perfect man siya mo'y silbi halad, perfect nga halad dito sa cross tungod alang sa atong mga sala. Di ba? So inana ka importante ang gihalad ni Christ dito sa cross. No, actually, wala gyud sa iyong gibiyaan spiritually. Pero sa tawhanon, dili makaduol. Dili magkaduol kay kung panalipdan to sa amahan, dili mahitabo nga mahalad siya ug dili mahitabo nga maato ang kaluwasan ug dili mahitabo nga ang atong mga sala silbi mabayaran dito sa cross, no? Muna nga giantos gyud na antos gyud to ni Christ ang isa iyang tawhanon. Nga naagos si tawhanon namatay gyud siya physically, but spiritually Dios siya. So 100% man and 100% God. Yun ana ang gibuhat ni Kristo dito sa cross. So adto ta sa ikalima, no? Ang ikalima igsuon makita sa Juan 19:28 ug matud pa di sa maong pulong. Human ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon giuhaw ako. Grabe. So aning pulong nga igsuon matud pa ni Jesus, I am thirsty. No, I am thirsty. No, giuhaw siya. No? Ang nahitabo ini naghulagway kini nga ang kauhaw nga gisigutan diri igsuon, giuhaw si Kristo sa paghigugma sa mga tao sa kalibutan. No, di ba? Kay yatong nagapalibot nito tanan, no, wala gyoy nagapakita usa, no? Ang halos tanan nga dito sa palibot sa diyang gilansang si Christ, nawala ang ilang love, no? Nawala ang ilang love ni Christ. Mas gipalabi nila ang ila ginong kasuko, no? Ang ilang kalagot sa diyang si Christ, no? Daghan kayong galagot ni Kristo samtang nagawali siya. So ang ilang kalagot nagbunga og kalipay, no? Samtang si Christ nagaungaw na dito sa cross, sa kamatayon, no? Ang uban ato nangalipay sila. Ngano man? Unang-una nasuko man to sila ni Christ. Doon naman sila kasuko. Doon naman sila kasina. Munang sa diyang nag-antos na si Kristo, nalipay sila. So ang ilang love silbi na hanaw ug nauga ang ilang love. Mula ina na igsuon nga usahay sa atong kinabuhi ang ato manggong paghigugma sa Dios sama man guni sa tubod, sama sa nagdagayday nga tubig nga dili pwede nga muhubas, no? Dili pwede nga mamala ang ato ang paghigugma sa Dios. Muna nga kita nga mga Kristohanon
gipuno kita sa tubig, sa pulong sa Dios, sa magtubig, gipuno kita. No, gipuno kita niya sa iyang pulong, sa iyang himaya. Ug matud pa, ang iyang pulong kay sama magtubig, dapat ato ni siyang ipainom ngadto sa mga tao. Abi na migsuon, dunay gisigutan si Christ nga niingon siya sa Mateo either 24 ba to or 25, nga niingon siya, sa dihang gigutom ako, inyo akong gipakaon, sa dihang giuhaw ako, inyo akong gipainom, sa dihang hubo ako, inyo akong gibistihan, sa dihang napriso ako, inyo akong giduaw. So daghang mga nangutana, kanus amang kanamo gipakaon sa diyang gutom ka, kanus amang kanamo gipainom sa diyang giuhaw ka, kanus amang kanamo gibistihan, giduaw sa diyang napriso ka. Matud pa ni Christ, sa matag panahon nga inyo kining gibuhat sa ubos na akong mga sumusunod, inyo kining gibuhat kanako. O diba? So dahil gimension dito nga sa diyang giuhaw daw siya, gipainom daw siya nato. Diba? Sa to pa, kung mo siyang sabto ni pulong nga igsuon, giuhaw ang Dios, giuhaw si Kristo sa atong paghigugma sa ubang mga tao. No? Kay kanidi ay paghigugma ngadto sa ubang mga tao, mao day ni siya pagpainom. No? Kanidi ay pag-share nimo sa pulong ngadto sa ubang tao, mao day ni pagpainom. No? Ngadto kanila. Ug matud pa sa Biblia, kung gibuhat na nato nila, ato din ang gibuhat sa Ginoo. No, giuhaw na ang Dios, no? Nganuman kay mga tao wala nay pag-akatar, no? Sagad kaugalingon na lang may gilibre, basta kay maluwas nako, basta kay nakasimba nako, murag wala nay mga pananaon, vision ngadto sa ubang tao nga daghan pang nanginahanglan og kaluwasan. Muna nga kung ikaw karon namati kay nining mao nga video, usa kini ka challenge sa imuha nga kung naa kay Kristo sa imong kinabuhi, dunay pulong, duna nakatunan sa pulong sa Dios, no? Dili pwede nga imong taguan ang pulong sa Dios. Matud ba sa Biblia, ayaw tagui ang suga ilalom sa gantangan, kundili imo ni siyang ibutang sa tungtunganan arong mahayagan ang tibuok panimalay. No? Ayaw ikaulaw ang pulong sa Dios. No? Ayaw padaog sa imuhang kahadlok ug kaulaw nga dili ka makashare sa pulong sa Dios. Hinumdumi ang giingon sa Biblia, kung ikaulaw ako ninyo tubangan sa mga tao, ikaulaw ko usab kamo sa tubangan sa akong amahan. O di ba? Muna nga usa kini ka pagpahinumdum kanato nga ang Dios, si Christ, giuhaw siya, no? Sagad ang mga tao lahi ang ilang nauhawan. No, uhaw sila sa kwarta, uhaw sila sa kahilayan, no? Mas dili sila mahimutang kung dili sila makabuhat og kahilayan, kung dili sila mahimutang kung dili sila makabisyo, no? Mas giuhaw sila sa kalibutanon nga pagpakasala, o wala kayo sila concern sa ilang espirituhanon nga giuhaw. So I hope mga kaigsunan, kung ikaw namati karon ning mga ini nga video, hinaot nga ang imong gugma sa Dios sama sa tubod nga magdagayday ang imong love sa Ginoo, nga dili gayon na muhubas, no? Imuhang paghigugma sa imong isig ka tawo, imong paghatag sa imong isig ka tawo, imuhang nang padagayaon, pagdagayday na siya, no? Kay munay giuhaw ang Dios anang mga buhata. Muna mga kaigsunan, nga I hope nga sige ra gyud tang uhawon sa pulong sa Ginoo. I hope nga diha sa pulong sa Dios duna gyud katagbawan, di ba? Ang atong Dios mao ang shepherd sa atong kinabuhi. Siya ang magtultol nato sa tin-aw nga katubigan ug sa lunhaw nga sibsibanan. Muna nga nindot kayo nga sige ra gyud kang uhawon sa pulong sa Dios. Daghan na kaayong mga Christian, daghan na kaayong mga tao nga wala na sila pagpakabana sa pulong sa Dios, no? Nagmala na ang ilang uga na ang ilang espirituhanon. Okay, wala naman sila concern sa ilang espirituhanong bahin. Okay? So karon adto ta sa ikaunom nga pulong in John chapter 19 verse 30 nga matud pa, human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na, unya miduko siya ug namatay. Nog sa English pa,
it is finished, no, natapos na. So kining word nga finish igsoon o kini natapos na sa Bisaya, no, in Griego nga pinulungan o Aramaic language, Greek and Aramaic language, pamulong kini og titilistay, no, kaning titilistay sama ranig it is finished o sa ato Bisaya pa natapos na. So titilistay, no, kaning titilistay ma-apply ni siya sa 5 kabahin, no, ato ang kining word nga titilistay unang-una ma-apply ni siya sa master and servant, no, from sa Old Testament sa unang panahon kung ang master nasa servant, kung ang servant makahuman na sa iyang trabaho nga gisugo sa iyang master, ang iyang isulti sa iyang master moyon siya nga titilistay, no, titilistay. Sa ato pa, the work as done, nahumana ang iyang nabuhat. Okay, so ikaduha, ma-apply po ni siyang word nga titilistay sa pari o sa animal sacrifice, no, diba? In the Old Testament nabatasan nga ang mga pari sa una mao sila'y mo sacrifice, no, sa mga offering, mga sacrifice offering nga mga hayop sa mga tao. No, kanabang duna sila'y mga kasalanan, kay nabatasan nila nga kung duna sila'y mga kasalanan, magdala sila mga karniro dito o unsa ba kung pobre ka, tukmo o unsa mga hayupan ang madala dito, isip silbi bayad sa imuhang sala. Then ang pare sa dihang isacrifice na ning mao nga mga hayupan, before niya himuon ang maong seremonyas, iya usang tan-awon ang hayupan kung wala bay kagid, no, wala bay dipikto, wala bay biyanggas, no, na himsog ba o maayo ba ni siya lawas, no, iyan ang tan-awon dito. And then sadyang matan-aw na niya nga perfect ang maong igahalad, moingon siya sa mga tao nga titilistay, na sa ato pa perfect, no, walay kulang, walay tatsa inana. O di ba si Christ perfect siya, walay tatsa, no, sinless siya. Siya ang perfect nga halad o sacrifice alang sa atong mga sala. Di ba? And katulo, pwede po ni siyang ma-apply sa artist, no? Kana bang pintor ba? No, pintor siya. Kanang maayo kayo nga architect ba? So, pag mahuman makumpleto na niya ang ihang painting, kanang ihang pen, umiyon siya sa nag-order nga titilistay. Nga sa ato pa nakumpleto na. O di ba, so ang pulong di ay nga pang-ingon ni Christ, it is finished, nakumpleto na. Full package na ang gihimo ni Kristo dito sa cross. No, wala na igadugang-dugang pa nato, di ba? Wala na yung pagpinitin siya pa, no, nga magpalansang po ka every anang Biyernes Santo, dunay magpalansang, magpasakit, no? Bunal-bunalan ilang lawas, no? Magpalansang po sila, no? Usa ka insulto sa atong buhi nga Dios kang Ginoong Jesucristo. Usa ka insulto siya nga nakumpleto na niya ang mao nga gihimo, tapos ato pang dugang-dungagan. No, ato pang dugang-dungagan ang iyang gihimo. Nga niyo naman siya, it is finished, nakumpleto na daw niya. And matud ba sa Biblia, sa panultihon 30 versikulo 6, ayaw gayog dungagi ang pulong sa Dios kay ipailan niya ang imong pagkabakakon. No, so ang uban nadungagan nila, no, nagpinitin sila, ang ilang rason nga makabaton daw sila pod og kapasayloan, makuha-kuhaan ang ilang sala, no? And pagkahuman sa Biyernes Santo, balik ra pud sa kahilayan, balik ra pud sa sugal, bayi, inong sa panang mga kahilayan nga dili kahimutan sa Ginoo. So di ba? Usa ka silbi blasphemy, usa ka yaga-yaga, usa ra tempurang Biyernes Santo, usa ra magbinuutan, no? Dili yun ana ang ato ang
pag-serve sa Ginoo nga timpo lang tang Bernes Santo maga puasa, pagaguol-guol sa naong, no? Diha na mangusog og ampo, diha na mangusog og simba, no? Kisilbi wa na gyud mga trabaho. So diha na mangusog og pangalagad sa Ginoo. Human sa Bernes Santo, balik na po sa kanhi nga kinabuhi. So dili ana igso. No? It is finished. Ikaupat nga pwede siya nga makuan sama sa usa ka merchant kanibang pumapalit nga kinahanglan siya og resibo. O di ba? So pag naay resibo nga ihatag nimo ang katong tindera but pasabot pirmahan na didto nya nga imo na siyang gibayran. O sato pa paid in full. Gibayran na niya tanan. So si Christ pag iyon niyang it is finished, gibayran na niya tanan. Ang imuang sala ug ako ang sala. No, ang imong kanhi nga sala, karon nga sala ug sa umaabot ng mga sala. Iya na nang gibayran, paid in full. No, di ba? So, ikalima, kini nga titilistay, pwede sa ma-apply pud sa kanang napriso, no, prisoner. No, nang kinahanglan og piyansa. No, sa diyang usa ka piniriso, dunay mo piyansa niya, no? Og tagaan sa kagawasan, no? Moingon tong nagpiyansa niya, titilistay. Sa ato pa, gawas no naka kay napiyansaan natika. O di ba si Christ ana yang gihimo kanang iyang pagpamulong nga it is finished but pasabot gipiyansaan ta niya sa ato ang pagkapriso sa sala. No? Ang atong pagkagahong sa sala, the bondage of sin gibreak na ni Jesus. Tungod sa ang gihimo dito sa cross, napiyansaan ta og nahimo tang gawas nun. O di ba? Pinakanindot atong palakpakan atong buhi nga Dios. Sa iyang gihimo nga pag-sacrifice, no, kaihang yang full package niya ang kaluwasan alang nato. Grabe. Praise God. Grabe ang gihimo ni Christ sa ato ang kinabuhi igsoon. Unconditional love. No? No, wala ang iyang love dili siya conditionally nga higugmaon ta mo tungod kay maayo mo, no, dili. Bisan dili ta mga maayo, grabe naglunang ta mo kasalanan, but still ang iyang love unconditional. Unconditional love. Grabe. Okay? So, lastly, adto ta sa last nga pamulong ni Christ, ang Luke chapter 23 verse 46 nga matud pa niya, unya sa kusog nga tingog misinggit si Jesus, Amahan, itugyan ko sa imo makamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Diba? Kani nga pag-address ni Jesus igsoon, gisugdan niya from first word nga iyang gigamit, Amahan. No? And in the last word, last niya nga pamulong, still address gihapon niya, Amahan, itugyan ko sa imo makamot ang akong espiritu. Igsoon naghisgot kini sa pag-surrender. Importante di ay nga sa atong kinabuhi musurrender ta sa tubangan sa Ginoo. No sagad o dili ka musurrender, dili masipti ang imong kinabuhi. Either mamatay ka kung dili ka musurrender. Diba? Kung sa gubat, kung dili gud musurrender ang kontra, paarakan guna siya sa kontra. Pero kung musurrender, dunay kinabuhi. No? Kung muisa sa mga kamot ka, dunay kinabuhi ka, dili makapatyon. And simple sa kaning kickboxing, di ba? Sa kickboxing, kung nakakita kay usakas nakakita sa kanang kickboxing, di ba, katong linayugay gyud, halugon gyud, di ba, pag musurrender na gani ang katong lugos na kabakoy, di ba, mo gamit siya ang kamot, mo pick siya, but pasabot surrender siya. So pag mo surrender siya, mo pick na siya ang kamot, ang tabangon ni siya sa ripiri, but pasabot proteksyonan siya. Inaana pud igsoon sa atong pag-alagan sa Ginoo.
atong i-commit, atong itugyan sa Ginoo, atong pag-serve. No nga kung kuhaon taning kalibutan na, mamatay man taning kinabuhia. At least ang ato ang espirituhan ng bahay na anas kamot sa Ginoo. Dili maayo nga mamatay ta ini kinabuhia nga walay Kristo sa atong kinabuhi. Mas maayo nga mamatay taning kinabuhia nakadawat na kani Kristo. No kay ang kamatayon nga adunay Kristo usa ka kadaugan, victorious. Usa ka victorious nga kamatayon. Matud pa sa Philippians 1:21 nga ang kamatayon naghatag na tugdugang kabuluhanan kung naa ka sa Ginoo. Pero kung wala ka nakadawat sa Ginoo ni Kristo, no, usa ka makasusubo nga kamatayon, no, kung wala kay Kristo. Muna nga ang Dios gihimo niya ang tanan dito sa cross para makadawat ta sa iyang gugma ug sa iyang pagpasaylo, sa iyang assurance of salvation. No, matud pa sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. No, munay saad ni Christ sa atong kinabuhi. So, God bless. I hope nga katong mga pulunga, katong 7 ka pulong, doon na tayo nakuha ng mga pagtulunan nga pwede kayong ma-apply sa atong kinabuhi o dili lang sa atong kinabuhi, pwede po natong ma-share sa ato ang mga amigo, mga amiga, sa atong pamilya. No? So, kung doon na kay comment, pwede lang nga imong i-type sa comment section sa ubos. O ano naman kay request, pwede po kang mo request. Unsa nga imuha nga pangutana, pwede po ka nga mangutana. And ayaw kalimot para ma-update ka sa uban pang mga video nga sa uban pang mga i-upload nako. So pwede i-click nimo ang subscribe button o ingon man pwede nimong i-like o labaw tanan. Ayaw kalimot sa pag-share, no? Ayaw ikaula ang pag-share sa pulong sa Dios. So pwede nimo ning i-share nga video sa imong mga amiga, amigo, sa iyong pamilya, para sila pod, doon na po sila makutlo nga pagtulunan. So, God bless you.